kining kaluoy sa Ginoo makita gid nato diha ni Hesus. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan gyud nga aron ta mabalik sa pagkaputli o pagkahiusa sa Ginoo ang atong maayong magbalantay, nagpakamatay gyud para nato. Muna ang giauhag sadta nga makighiusa kanunay ni Kristo o maghiusa sadta sa usag-usa pinaagi ni Kristo. Ining atong pagvigil mao ni ang atong pagpakighiusa ngadto ni Hesus ug ni Maria, tungod kay nasayod ta nga si Hesus ug si Maria nagkahiusa ug nakighiusa nato. Sige no, lingi ako no na imong tupad ing na gusto kang makighiusa nako. Sige na, lingi ba? Ang wa mulingi wa nay planong makighiusa. Mauna sila ang mga saman karnirong nasaad na ba mga nawala matud pa ni Kristo na amang ginawala nga mga karnero na wa mulingi. So karong taod-taod basin pag makaamgo na sila no mulingi na sila. Pero mura mag-angwa mulingi ang way mga tuog tingali. Di na kalingi kay wa na hupas na. Awa oy maunoy kusog ay nilingi no ang katong mga way tuog wa gyud do kaa murag nakasuyop no. Nakasuyop sa aso sa Espiritu Santo. Ndota na. Ug mao nay kuwang nato karon ang kahiusa. Kana bang ang tanang tao gipakamatyan ni Kristo, gihigugma ni Kristo, kita sa duntang tanan di unta ta mag kana bang indigay, magkuntisay, mag-away labi na gyud. Musta man sa inyong panimalay, way nag-away diha? Wa manaong ra ba ninyo murag may pagkapalaaway. Masig-sige lang ta dirig bijil-bijil, sige tag brunda-brunda, pero sus perti di ang away di ay no, wa di tingganay mao na peligro pakauwaw lang ta sa ato niyang pagtuo. Muna ang gusto gyud ni Maria pahinumduman ta di gyud makig-away. Si Maria wa masuko sa nagpatay siyang anak, ni padayon siya higugma kanila nganuman kay sayod man si Maria nga ang gihisgutan sa unang pagbasa tinuod gyud ug unsa man ang gihisgutan usbon ako nga si Kristo magpakamatay sa iyang mga karnero, alang sa iyang mga karnero. Mao na ang pagpakamatay nya sa dinhi sa atong parokya. Ang giisip nako nga pagpakamatay mao ang pagpalit og slot. Kana bitang wa na kay kwarta nya mo palit lang gyapon ka, kana hapit na ka ana mamatay. Wa na kay kapalit bugas, pero tinud-anay gini ha, pero malipayon kay ka. Mao na siya ang bugti sa kamatayon nga para sa Ginoo. Pero magpakamatay ra ka tungod sa imong pagtigom og bahandi para nimo, hapit na nimo gipatay-patay imong lawas, wa na kay hapit pahuway para nimo, luoy kay kastanan matiguang na lang ka, stressful lang yapon kay imong kinabuhi. Ang uban gani di mo agig kabatan-on, mudritsog katiguang ang naong. Pero naata din sige palit og slot, tiwasono na lang, malipayon lang yapon, murag batanon. Maglisod og lakaw pero smiling. Di ba? Na magiuban din mo ani ga wheelchair. Mag wheelchair ba? Unya akong giagak-agak diri nako, sige taga-asa man ka, taga Davao pa dir. Napay uban taga Cagayan, ay uban taga dito sa Manila. Na mag wheelchair usay magkanang sungkod-sungkod ba? Nya ina ko sige gi-picture ta diri. Mo sekreto pag yung hungong asa man ta palit og slot pa dir nako. Mura mo sa tagkumoton atong niani ba kanang
hasta no galisod og lakaw. Ako lang gining mention nun kagahapon dalikyat man kog adto sa amo sa bukid kay na ako'y gitan-aw dito nga amo man kong gipariper ang kapilya ba niya akong gidali og tan-aw kay na ay wa mi magka-agree sa nag-repair kay na piktuhan biatos audit niya amo na lang sang gipadako-dako agamay. Ang akong iyaan si Nini Dulce nga ati wasuno na sagod kayo manghod ni mama 85 pantingin na iyang edad mao ginay akong katikista ginanako mao ginay among katikista dito sa bukid mga way back 1970s hangtod gyud siya nga niabot na laghapit na mo 80 edad sige lang gyapon nagtudlo sa mga bata hastas mga anak sa ako mga igagaw mga mura nag-apo na mo matudlo lang gyapon na siya dito hangtod gyud nga nagbawog ng lawas di nahapit ka lakaw wa na say buhok luoy kay tanan wa na ngipon pero sige lang gyapon siya paminaw anang misa karon ako una ako yan tudluan karon sige na siya paminaw sa akong misa palitan ginamo dito unsay nga na smart TV dito kay para makapaminaw di na siya kasimba adtong ni aging mga 2 ka semana 3 ka semana ba to milabay tungas ko hinay-hinay din siya kuot sa iyang bulsa ipalit ni nakog slot padre nako ha palit kag slot siya kadawat man ko sa akong senior palit sinaga pila na yung badawat senior palitan niya ang slot ako lang sang gidawat salamat ha pagtungas na ko gahapon ini siya dako pa man ang inyo dihang project no palit na sa kog slot nako urot ning imong senior siya di na hinatag na sa akong mga kinugos hinatag ko no iyar sang gihatag diri nako kani langit kining iyaana kamo kuno be inana wa na mo'y buhok wa na mo'y ngipon di na mo kalakaw palit pa mog slot na gani mga tarong kay mo lakaw perti pang pakulor-kulor sa buhok di gyud palit slot pero nasa na uban mamawi padayang nagpa-color biya mis buhok nako okay ra man na siya hadlok ni pa picture nimo imo nya ming kasaba nako di jud ko mga saba ng pa-color sa buhok siya ni palit naman sa big slot nako kana bisa gusban pa nagcolor imo naman lang noong alibay ang slot no? Pero okay kay na pasabot na agid ang atong gugmas Ginoo bisan pa man usahay may pagkamasalay punta kay ang gihigugma sa Ginoo mao man gyud ang mga makasasala mo nang duna na ganitay sala mas mudako ang gugmas Ginoo di ba mao na nga kanindot kun magkahiusa kita gahapon na ini tambag na to ako aton treasurer ingon din siya kani action man kog ingon gahapon dako naman kay ning atong halin pero dako pa man kay igbaligya ato na lang tingali ning pagamyan sugod na lang tag-ihap sa wapa nato mabaligya nakahuna-huna sa kuno siya sa nindot bitaw padal kapuya sa sig-record anang dako na kaya hurot na day gasto kay ato man tong gipanggasto sa atong mga kuan atong halin kay niabot na mga 18,981 slots as of yesterday atong pakpakan ba na malit okay salamat kayo napay 36,019 slots nya mo ni ang resulta sa atong panaghiusa nga dako na kay tag halin pero dako pa sa taggastuhanan so ato ni siyang pagamyan lang tingin para masugod tag ihap uno okay ra ninyo so kaning wa mahalin 36,000 man nya naaman tay budget nga mga 35 equivalent sa 35,000 slots kaning atong kumbinto mo man ay among gitanaw-tanaw nga conservative na pag-budget nya diyan pa may 36 napatay bayron nun nga mga yuta kanang atong right of way kana ato mananggi pamalit ng ginagmay ang yuta kilid aron mahimo ng 5 diha ang atong right of way diha ba na atong entrance
himo na tong 5 kay 5 maning gadagan diri nga mga dan aron ma-equal ngadto 3 ra man na sa una ang na-donate diha sa atong donors na karon na tay bayronon diha nga dulduol sad og mga 2 million ato na lang na siyang ipuno. Okay ra ninyo? Mahimo na ni siyang 37 nya kay naamay kanang ato diyang kandilaan kanang kilid ba ato lasan ng budgetan diha tingaling mga 1 million so musugod ta og ingnon ta lang gikan karon musugod ta ihap 38,000 ka slots gikan karon na okay ra na ninyo nya mo na itong ipon hangtod ta mahurot nya ang target ang kuan ana ang covered ana mao ang kumbinto ang diha sa atong additional nga lot para sa right of way na to nga na-expand o pagtiwas anang ato dihang mga structures diha skilid sa atong grotto ang kandil asa na dagkutanan o ang atong gamay nga souvenir shop isumpay atong kanang CR kana to bagong CR gubo na natong old CR nya ato na diyang himuan og dagkutanan nga formal nga dagkutanan o ang atong souvenir shop anha na adto na ato maninda ang gustong maninda nya kana mugasto man ta ana nya sirad-on ni nato dinhing kanang agianan karon diha nya kani dinhing cross nga atong sentro ibalhin nato dito dapita aron hawa na ni dinhi nya natong drainage usbona nato padako-dakuan kuan na plano na with barangay nya kanang atong grounds i-label na padong dinhi aron mura na diha kuan anang murag dulhugon patag na diha tanan ganahan mo na siyunan lang muna asto so amo na ato nang suwayan o 30 mo na mo cover sa atong kaning 38,000 ka slots nga girinyo nato nga dopes unya ato na siyang paningkamutan gikan karon hangtod sa mga siguro mga 4 months or 5 months suwayan natog hurot nig palit kay igo-igo sa nga hurot-hurot na sa ning atong manhuman na sa mubarog na ba mubarog na tingali ang dako-dako nga portion sa atong structural design wapay architectural mo na ato paningkamutan ha so gikan karon Marso, Abril, Mayo, Hunyo mga July siguro nya ika-August mo naman ay akong ika-4th year so ang inyong ihatag nako nga premyo ini ka-4th year nako diri on or before hurot na ng 38,000 ka slots nindot ana 4th year nako sa pag kaparis priest diri kadali ra no kakanta matag parang kailan lang wapagod mga matay ang ato dining tigkuan kanang tiglid bas rosaryo kada kadlawon ba gatuo jud ko kuan ay dali ra na silang mawa pero still lang ligo na nagana man og kabata hinoon kay ingon ko dali ra gid kaayo ang grasya gis Ginoo ba no awas-awas gid ba ona salamat kaayo sugod na taron dopes nato new counting start from 0 nya 38,000 ang atong i-achieve starting tomorrow ato onyang i-report gikan karon nya ugma hangtod na sa tuloy-tuloy ang atong kinabuhi murag gadua-dua tan ining atong gibuhat ug atong tan-awon murag kita gadua-dua pero ang Ginoo naghatag og dili duwa-duwa nga resulta sa atong paghigugmaay ug panaghiusa muna sa ato bitang tubag sa salmo unsa toy atong tubag magbalantay kanako ang Ginoo wala nay magmakulang pa kanako na bitang di ta ka feel og kanang
we are not in the state of wanting ba. Ang grabe gid ang Ginoo, basta maghiusa lang ta, maghigugmaay lang ta. So kining atong mga namalit og slots throughout the world, mura ra na sila gadua-dua, ginagmay, palit na atong gitigom, atong gipahiluna para sa mga proyekto sa simbahan. Amazing kaayo ang nahitabo. Muna kagabi hangtod karon kamong mga nagvigil, usamo sa nindot kaayo tan-aon nga nagsakripisyo dili para sa kaugalingon kung dili para sa tibuok katawhan, dili lang sa mga Katoliko, kung dili the whole of humanity, because kining whole humanity mauni ang gisakripisyuhan ni Jesus ug ni Maria. Kita sad nga ming ambit sa gamay nga porsyon sa maong sakripisyo pinaagis pag biya sa atong pagpahuway usa ka gabi nga dili nato katulgan og tarong para makaampo ta together sa kalibutan. Gikalipay ni kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria, ug siguro gyud kung bugtian pud niya sa ilang grasya nga di nato na ma-imagine dinhi ug human dinhi. So inaton ta ato ning padayonon og madasig ta sa paghimo sa atong mga pagpakita sa gugma. Diri sa atong ebanghelyo si Jesus milikay sa mga tao tungod sa iyang gugma sa iyang mga apostoles nga hapit wa na higayon pagpahuway o pagpangaon, pero pagkakita niya sa mga tao nga ni sakripisyo dagan para lang yun musugat niya, gipapahuway niya ang iyang mga tinunan, pero si Jesus wa gyud mo pahuway sa pagsigig hatag sa iyang mga pagtulunan o pag-atiman. Ingon ana ang atong Ginoo para sa mga taong nanginahanglan, unsa nakaha sa mga tao nga mikuyog niya sama kanato karon ug sama usab sa namalit nato dinhig mga slots para sa project. Di kita niya pasagdan. Sige, lingian na imong tupad. Kay murag natog na da. Lingia. Ingna congratulations. Congratulations kay kuyog mo ni Jesus ug ni Maria. Nindota. Sige na, manindog na ta. Samtang di pa mo damguhon.